Hi, si Manang Helen eh. Welcome. Ano na, Beke? Layo man di iPhone mo din eh. Lola. Nagawa silang memong ni imong lola. Nanay ko ano na isa. Layo man di ay. Ay, sana ba naman ka ay? Nang. Nabali. Isa ganoon. Liksi. Alas 11 na siya na na. Gusto naman ka ay pinalit na ay? Mister, Ay, tay. kana imong lola din na paulian na kang minjo na din. Ato ay masoy. Nasuko wala mo puli ang mama. Ha? Gusto na muli. Dogay na kay ispilar haya no. Oy hindi pwede. Aro yata tayo. Wala mo tingag among manok. Ang nagasawa ni mo mag-ihaw ko nung dapat kabukabaw. Tabok-bok siguro la. Pabukbuk ha kisama. Ala. Ulit tawar mo na la. To apod na apod wala. Napod wala ko. Balik ka tingag agamang ulit ako. Gwa dia, isog, lugnal. Lupig man diha ay. Dagan mo makadungog. Mas lang daghan ka ng ebidensya. Nag-smile si Lola tatay la. Kami rin magsabot. Diwan kayo. Namas tatay. Mag-ihaw, paihawan mo na ng 20 kabuk baka. Ano doon na isa? Dadun sa darila, dari ta sir tay. Sige lang. Sala. Sige lang. So sa mga huwag kami. Marina na ako na. Sigman lang asinso na. Asin suka. Nanong. Wala. Nanong. Ano yun o? Inulis ba nung Hamas kuan. Tasod. Diksiyan. Tasod. Wa pa na. Huwag mo amin. Be. Nananahilin po. Ulutan. Si tatay, Tatay. si tatay ko. Hila magkamot. Hiniwang tay. Eh? Hiniwang na. Uy. Hiniwang na na. Gamay mo ka. Tubag. Tubag. Ngayon gamay ka. Tubag. Sige magduwa. Ay nagawa mo po. Ala di ko naman tambaw. Tambaw ko no. Inom. Na. Buktan. Balik-balik sa itong motor Tambaw ah. no. Mo ina magtambaw tayo no. Hindi ko niyang inom. La, sir la. Hala. Huwag mo kamutingag. Wala lagi. Masul mga paliha. Ay dagan makadungog. Ano nang way makadungog. Masul na makadung kay daghan. May ebidensya. Masul na magwadiha. Siyak man tuho. Nagukon di ay. Nagdumas nangka. Muli to gagna, Lester. Ang yata dan sa mga law na media siguro alas 2. Ano man? Kami mamamot. So bigyan mo muli. Abot na. Haman ron. Alas 2 bay. Di pa mo ni kay ipakuan ko bay lagi. Ano na, di mo madiay. Ana. Pag-birthday ni mo diyan na. Wa pa. Ako mag-birthday sa 8. Abot. Pebrero rin ka. Febrero. Agtagukon. Laman ni makaitakdan mas nangka. Tagukon mo di ka azo. Pila na ka. Si Mana dito. Sige. Hay Biki, tuasud. Tasod te. Pila si Mana dito. Sana no. Saksi mana kapin. Aja ko agijang. Uli na lagi na. Agijang kuan dito. Ane. Ang Asa bay. na. Oo. Tama na anak na to isa. Baji. Wapon magaliw. Tulor na. Wawan po. Gusto uli na rin. Wow. Magsara kuta. Kuot sa mangga isa kabuk ikaw. Tong ati Aisa. Kuot panguot sa mangga ati Aisa. Sa mangga na ilan. Isara. Ay pakaang manong. Ali. Day. Isara, pangado sa ramang gabi. Ngubang kasag na be? Uli Mami? kuan si Mami? dili Isa. mami si kuan si Rosalinda. Mami lagi. Salamat, Day. Salamat na Ellen.
Mga masati ay isa. Lahat pinailin. Nalipay ka wa. Pinailin. Nalipay ka na siliksi. Pinailin. Para na magdawang siliksi na. Pinailin na pinailin. Dabi day. Kapag. Ninggamay mo sa liyan. Ninggamay. Nasa mo liog. Awilog. Ano man na? Oh. Samad. Ninggamay si kabang? Ninggakas kabang. Ikaw mo ninggamay. Nasa makabuban ka sa hagna? Ha? Si kabang balinggamay. Ikaw mo ninggamay. Maban ba ka sa hagna? Ha? Hindi. Namuuban ng Manila. Ayaw ba ka sa Manila? Itong Pablo, anja na akong cellphone. Alam mo ba na di kag Manila di ay? Tiyaw. Oh. Masagot si mama. Hindi mo module? Magtrabaho mas mama. Sa? Ning ning abot na mas pilar. Ning trabaho na si mama. Asa mo trabaho sa mama? Anis siya. Ay siya? Lagi ka sa ka. Atis Manila. Hala isa! Ay! Masugot ba ka? Tiyaw! Masugot ng kartong mama Manila? Hala! Yan na! Day! Alisa! Atag, hatag. Pangop upo. Mga 200 kapin pagtagaan na to tao. Tuloy-tuloy pa ka na eh. Uban. Sa pagkakindi, Day? Ay uban na to ng hat. Datagaan ang ihunong sa pasada. Ang Petra ba? Ang atong kontak ni Tire. Di among bisita. Hala na iro, paakan sila ron. Hadlo ka giro na. Buka sa ron, taga na. Liwang. Di na naman katugbong. Tugod sa kaniwang. Sakit ang pahagi pamahawan ko. Hadlo ka giro ko pa na kanya gitumban. Agay. Agay, bro, tiguwang. Bata pa. Pastil na nag-agaroy na. Nasakit ang paa. Pa. Hello guys. Ano mo dahil? Ning tungas mi sa buho. Ning tungas sa buho. Diyan nga naman to, yung kag na bata. Na, ito bata te. Di ko kakuan. Buho. Datos kagong-kagong. Kagong. Nangutana ko ganina sa kagong-kagong. Na? Pinoodjog ko no. Nagkanak? Di, kanang mo og na ko na yung mo mag-picture magpakita ko no na Sa buhok ba tayo? Tapos na ato iba ba sa iskailahan sa kagong-kagong batay. Pidyoy na pidyoy. Ito, ning tungas man may kada may taga-tourism. ikaw na guide. Gipauban man ko kay kanang nakatuod mo ko sa Dagan kagong-kagong. sining comment yun nga. Tinag lagi na bata. Pati nura. Balik-balik. Ito ko nung nura. Oh. Pli. But na. Butot na. Matutay. Ito ka na doon. Na kang video nga wa pa na editar ang klaro ha kadto. Yung bitutos nura nga. Sa inedit. Yung pang edit. Sama ni. Ano mo na? Dindi. Amin siliksi sa lulo. Dindi no. Bao. Sa tong bisitang. Duwin din tingog ah. Lulang Aisa. Nanay, mo ba kagag nanay? Muli sa ko dahil balik bitaw ko balik ko. Na bitaw lula Melinda na to. Hala, ubas nanay sagna. Gibisas tatay. Gibisas insoy. Baya si Insoy. Nalangid na. Ah? Ako na lagi panahirap. Aling ang babalik ko na kay. Oo, no, maglaman, no, Panita. Hindi na ba dahil na siya makakita na, ho? Pangitaan na Paris. Pare Ensoy, na avocado. Pangitaan ka ng Paris ka rin. Ang tuwa, ayaw na na, wala nila may tigulang na ta. Di ka na naman kon ba? Ano man? Ano Amerikano? Korea. Wala na, soy. Tay, asa na yata tay? Oh. Kasi mong dados nanay. Asa bebe?
Bye-bye. Babay ko sa nanay, babay ko sa nanay. Upas na na eh. Ang isa, nagkonsumisyon. Sige, hatid ra. Manhilak na. Kay. Dalam kang sidraban. Sige tama. Mata pa man di mong lula ay. 28. Mas kag bamang nanay talawon. Gusto mo na lula ni... Mister. As nanay mo pag muha tugag na. Asa di ka, nay? Muban ka sad na, nay? Muban ka sad na? Naskwan. Liksian baba na. Para kuras promise. Ano ka? Susud sa bawa. Eh, kamalig. Muhilak man ka. Asa mo lihatod sila kay mong saka 900 oh 5,000. Bawo lagi, okay bawo. 5,000 ra ag nubintay dad. Apa, Pabaranggar lagi na. barangay na. O dinas DSWD. Hindi pa matihan man dre. Ya ada ready ah. Asa man ang pili? Hindi ko sila. Si. Dun stebe. Ha? Uy, ang tiwan ko ang agariyo. Biyaya na ay. Asa lagi ko karon? Gusto mo bigay karon? Sabi ko kuno sila. May lubi. Ay na mayor. Mas tipak. O tipak. Pila ka ni ka kilo idang Alang yuso ni jang tali ni mo. Naitimbangan. Ay sa? Ito mati sa din. Unsa man